Local Vaccination Operation Center sa Lapu-Lapu City abli bisan sa mga adlawng Sabado ug Domingo. Kini aron mahatagan og higayon nga mabakunahan kadto mga taong nagtrabaho. Gikinahanglan lang gayud silang manawag sa mga hotline numbers sa dakbayan aron nga sila magpabakuna sa weekend. Si Luan Merundina sa report. Subling gibuksan ang Hoops Dome karong adlaw alang sa first dose sa COVID-19 vaccination. Kagahapon nakadawat ang dakbayan og 8,500 doses sa Sinovac vaccine. Karong adlaw mitagana og 1,200 doses sa Sinovac alang sa mga nakaschedule nga bakunahan sa Hoops Dome, samtang 800 ang sa City Auditorium. Apan nabantayan sa RTV Balitang Bisdak nga medyo menos lang ang mga nagpabakuna karong adlaw. I don't know unsay reception sa tao karon kay late man mi naka-announce gahapon. So basin dili kayo daghan karon so di ko kahit sa kong target. Gibutyag ni Attorney James Saison, Deputy Head sa Local Vaccination Operations Center, nga aron mahatagan og kahigayunan nga mabakunahan ang mga dili maka-absent sa ilang trabaho, mamahimong sa Sabado ug sa Domingo sila magpa-schedule. Gikinahanglan lang silang motawag sa mga hotline number sa dakbayan aron mapasibog ang ilang schedule sa weekend. Para ma-schedule na to sila on a weekend. Of course, as long as naay sobrang vaccine, atay problema, substitution madawat lang ta. Samtang ugma, adunay 1,170 ka mga tao ang nakaschedule nga bakunahan sa second dose sa Pfizer vaccine. Sugod ugma, Hulyo 9 hangtod sa sunod Biyernes, Hulyo 16, bukas gihapon kining Hoops Dome pero alang lang niadto mag-second dose sa Pfizer vaccine. Ang tanang first dose sa Sinovac adto na ipahigayon sa City Auditorium. Buksan usab ugma ang vaccination sites sa Gunob ug Agos alang sa mga nakaschedule nga modawat sa second dose sa Sinovac. Moabot na sa 34,285 ka mga upunganon ang nakadawat sa first dose, samtang 6,301 ang nakakumpleto na sa duha ka dose. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.